Nakatakdang bungkagon sa otoridad ang gipangtukod nga mga ilegal nga istruktura sa kilid sa usa ka kalsada sa General Santos City subay sa pagpaugot sa ordinansa kalabot Comprehensive Land Transport and Traffic Code sa syudad. Butang nga gikabalakan sa mga apektadong namuyo sa lugar. Aniya ang atong balitang barangay. Gikaguol sa pipila ka mga namuyo daprin sa kalsada sa Purok Botanic Barangay City Heights, General Santos City ang nadawat nga letter kalabot sa pagpahugot sa ordinansa sa LGU kalabot Comprehensive Land Transport and Traffic Code nga usa sab ka mandato sa DILG. Nakaingon man gud dinhi nga tanggalon sa otoridad ang mga ilegal nga istruktura lakip mga nakadisplay nga baligya nga nakababag sa sidewalk ilabi na sa national roads. Ang maong road clearing operation makaapekto kuno sa ilang panginabuhian. Sama ni Antonio Yap nga dunay mga baligya nga junk material sa maong sidewalk. Ilusyon mong po kayo nga nabuhi, may dire may stop na dala ng inabuhi. Lakip sab nga pwedeng tanggalon ang mga baligyang kahoy sa dala ni ining usa ka panimalay. Apan, matud sa barangay LGU nga gawas sa eyesore o samok sa mata. Makasamok sab ang maong mga ilegal nga istruktura sa dagan sa trapiko sa maong kalsada. Mandated ni sa national nga mag-road clearing mi per barangay. So nakita mo na mo nga ang ilang mga gamit man go naga-enclose na sa dalan ba sa sidewalk actually. So need na namo siya i-clear. Hangtod tulo ka notices ang gipaabot nga madawat sa maong mga apektadong namuyo og kung magdumili sila. Pugsanon kuno sa otoridad nga tanggalon ang maong mga nakababag sa dalan. Posible sab silang makabayad og penalty. Issue sila citation ticket as lay fine. Depende mo na sa PSO, depende sa ilang ihatag. More or less siguro nasa mga kuan na siya. Ang first offense I think 500. Sugyot sa maong mga apektadong namuyo sa lugar nga i-relocate na lang sila. Naslay mahatag nga area nga dili lang layo sa pangwartahan pud mudawat man mi. Awa mi pero kung ito mo hatag ay matag-away pud mi diri. Na may giredy ang city sila. Amo lang paabot ang order sa city. Nataging naman pala. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.